ta today sa snowhan. Wala na kayo dagan snow pero pag walking ta. Kauban na to. Itong kauban. Hi! Hi! Tanahan ta mo ha. Ang flowers dito guys. Yellow niya na snow. Kaya sila tanawon. Napa. Wow, dire on nandot ka ay. Nangangatagak na sila. Wait lang. Napay. Sama ni siyang video dari sa bangko. Pagkaman sa sama ni siya ni kawas mo. Hangin lang siya tugnaw kayo. So, mana pagdara sa kanan. Balay-balay pero so guys, na ano ta? Tawan ninyo dire. Ano siya? Ganahan dyan kumari dire pero kung nindot gani og weather, puno nagtao dire. Pero may dagang tao. Pero kay gasno man tugnaw kaayo mo. Walay tao. So, wala na guys. Lagay ka siya. Matabunan. Sama na talaga. Ako, natagula. Kumpas na siya. Kumpas na siya sa ilaw. Kung ikaw. Muna siya sa ilaw guys. Oh. Kumpas. Anya, naapo dili. Mani ang history dere sa unang panahon sa pagka 1934 aluparan din siya og airplane dere mo ni siya ang airplane kani nga lugar ya na siya mani view dere ana siya sa picture pero naroon na siya makita na to siya diha. Sitting pretty ka diha. Yung mga padire. Una, taran nyo na nga ice guys. Kita mo? Ice. Dapat kantin. Hindi pa siya tanaw. Talig ko ano, talinis ka ayo. Kita mo sa view guys. Thank you for watching. Kay tugnaw na kaayo. Ali. Bye. Bye. Thank you for watching. Bye.